Sunod-sunod nga didiskubrihan sa mga sundalo sa 4th Infantry Division Philippine Army ang mga supply nga pagkaon, bala ug armas sa mga miyembro sa Communist Terrorist Group nga NPA sa Sibagat, Agusan del Sur, dili pa lamang dugay ug ilang gipang kumpiska. Tungod sa military-focused operation na diskubrihan ang mga gamit sa NPA tungod sa laom nga intel operation sa mga sundalo sa 65th Infantry Battalion nga operational control sa 901st Brigade Philippine Army sa usa ka langob sa Purok 6, Barangay Kulambugan, Sibagat, Agusan del Sur. Gilangkuban kini sa mga bala sa M16 ug M14 rifles, 30mm Garand rifle, granada, detonating wire ug anti-personnel mine. Samtang Special Recon Team sa 901st Brigade nakakumpiska sa usa ka M16 rifle, bandoliers, magazine, human sa 20 minutos nga enkwentro sa mga NPA sa Barangay Kamayahan, Butuan City, Agusan del Norte niadtong Miyerkules sa udto.